Sa ato bitang pagpangalagad sa Ginoo, usahay bation yud ta og kaluya, bation ta og kakapoy, bation ta og diskuryo, usahay madown ta. Daghan kay tag mga negatibo nga bation. Ang hinungdan ana tungod kay naghunahuna ta nga lipayon nato ang Ginoo. Naghunahuna ta nga daghan tag mabuhat para sa Ginoo. Gahunahuna ta nga ang atong ginabuhat para sa Ginoo tanan. Unya wala ta nakahimo og close intimate relationship sa Ginoo. Muna atong hunahunahon kanunay mao na nga moabot gid sa punto nga maluya ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Magsigsige tag reklamo nga unsa man ni sigirag ampo, sigirag basa sa Biblia, lisod kaayo magbinuotan, lisod kaayo magsige na lagsimba, hastang kapuya. Unya sige ra tag paabot sa Ginoo, wa gyud in taon niabot hangtod karon og daghan pa kaayo nga mga gipanghunahuna nga mga negatibo. Pero hinumdumi sa imong pagbuhat sa tanan bisan ang pulong niya wala na niya gihatag para sa iyang kaayuhan or para sa iyang kalipayan kanang mahimuot siya sa imong pagtuman or mahimuot siya sa imong ginabuhat nga imong gituman ang iyang kabubuton. Actually, dili nanginahanglan ang Ginoo nga lipayon siya. Wala siya nanginahanglan sa imuhang pagserbisyo. Wala siya nanginahanglan ana tanang butanga kay siya Dios baya gid siya. Gamahanan sa ihang tanang mga butang. Wa na gid siya kinahanglan. Una nga sa iyang pagpadayag sa iyang pulong, wala gyud laing nakabenepisyo ana kung dili kita. Kay kita iyang mga binuhat og tungod sa iyang gugma para kanato iyahan ang gibuhat. Bisan gani atong hunahunahon na lang sa pagpakasala sa tao, pwede ra gud bisan mupiyong ka ba sama ana kapaspas nga pwede ra gud unta nga mawala na ang tibuok kalibutan. Muwagtang na ni tanan. Pero tungod sa iyang gugma iyang gihatag nga prinsipyo or ang pulong niya para kita mausab ug mabalik gyud kung unsa ang nature nga gihatag ngadto sa tawo. Muna usahay makabantay ka nga sa imong pagampo sa Ginoo nga mangayo ka nga sa imong pagampo nga Lord dagaay ko og pasensya. Pero mahibulong ka nga agaanoon ka og walay pasensya nga mga tawo. Suwayan gyud ang imong pasensya. Kay dinha makita pod pinaagian ng mga butanga makakat-on ka sa pagpasensya. Moingon ka nga Lord dagaay ko sa imong sama sa imong gugma. Mahibulong ka nga makasugat ka sa klase sa mga tawo nga way gugma. Kay dinha ka ginatudluan sa Ginoo kung unsaon nimo sila higugmaon bisan sila wala na higugma sa imuha, bisan nasuko pag-ayo nimo, napungot pag-ayo nimo, pero ginatudluan ka sa Ginoo kung unsaon nga mahigugmaan ang mga tawhana. Para sa tithes and offerings, wala man hinahanglan ang Ginoo og kanang mga butanga abot sa paghago nimo, kwarta, wala nang hinahanglan ang Ginoo ana. Nagpasabot lang na siya nga naa siya gusto nga itudlo sa ato ang gikinahanglan ta nga magmanggihatagon kay muna siya ang balaod sa kinabuhi muhatag sa sinugdan pa lang yudaan ang tawo selfish na gyud magkinabuhi lang para sa kaugalingon. Pero ang law of life muhatag yun na kay the more ka nga manghatag the more ka nga tagaan pod og ang pagkanindot kay kinabuhi nga walay katapusan. So mahibulong ta nga kung mangayo tag pagtuo makasugat ta sa mga tawo nga walay pagtuo dili matinuohon. Kay kana nga mga pamaagi ginatudluan ta sa Ginoo. Ilabi na sa iyahang kinaiya. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo mahimo gyud tang kanunay madasigon. Unaw-unaw nato permente nga ang tanan nga gitudlo sa Ginoo para sa para sa ato ang kaayuhan, para makatagamtam ta og kinabuhi nga walay katapusan kay mao gyud na ang iyang tumong ug tuyo. Dili ni siya para sa iyaha or para sa uban kung dili para gyud sa ato ang kaugalingon, para sa atong kaluwasan. Para dili ta mahimong madiskuryo sa atong kinabuhi ba nga nganong sigitag pangalagad sa Ginoo, nganong sigitag simba, sigig ampo, sigig basa, sigig tuon, sigig mensahe para na sa ato ang kaayuhan. Ginatudluan ta na sa Ginoo. Ang ato lang lantaw nato or ma-realize dapat nato kung unsa ang ginatudlo ana sa Ginoo sa atoa.